Dakog sunog miulbo sa Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Pipila ka balay, Ugdaw. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real dili muubos sa 20 kabalay ang nasunog sa Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City kaganihang buntag. Samtang sa Zamboanga City, usa-usab kasunog ang miulbo kaganihang kadlawon. Layo pa lang, makita na ang baga nga aso gikan sa mga kabalayan nga nangasunog. Nagkaguliyang na ang mga residente sa paghakot sa ilahang mga gamit dihang miulbo ang dakong sunog alas 11 kaganihang buntag sa Purok 8, Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Gitabangan usab og tuklod sa mga lalaki ning sakyanan pagawas niining balay gumikan hapit na kini kaunon sa kalayo. Gipaspasan sa mga bumbero ang pagpalong sa kalayo apan ang usa sa nakapalisod kanila sa pagkontrola sa kalayo mao ang kapiot sa karsada pasulod sa nasunugan. Nagtapok pagyud ang mga tao ug wala na masunod ang social distancing. Nagugat na ang ubang bumbero sa pagbadlong sa mga nakaharang nga residente. Kalit lang midako ang kalayo og sumala sa usa sa mga nasunugan sa usa lang ka pamilok, daghang plano ug pangandoy ang daw na apil og kaabo. Ang sunog nagsugod sa ikaduhang andana sa boarding house nila Tatay Carlito. Nawala maguna sila kay magtarbaho, nanarbaho maguna. Nya mo nang ang ako lang nakita basta sa kisame mo to'y nakita na ang tayo nga kuha naman. Dako naman gyud. Di moubos 20 kabalay ang naugdaw sa sunog. Andam na ang ato ang evacuation center, then nagtuyok na po ng atong PROC leader sa atong barangay official. So gianunsyo na nga pwede na sila magbalin dito para matagaan sila og pagtagad man unsa pa ang ilang mga pagkinahanglan tungod ani sunog. Sa Zamboanga City, usa ka apartment, boarding house ug balay ang nasunog alas 4 kaganihang kadlawon. Nagsugod ang sunog sa ikaduhang andana sa apartment nga gipanag-iyahan sa usa ka Mr. Chan kung asa napasagdaang vigil candle ang gituohang hinungdan sa insidente. Wala hinuoy na samdan sa sunog. Ikaupat na kining structural fire nga nahitabo sa Zamboanga City karong tuiga. Real ang update diha sa sunog sa Barangay Lapu-Lapu, Davao City, Agdao. Sumala ni Senior Fire Officer 4 Ramil Gilyado ang spokesperson sa BFP Davao nga 25 kabalay ang nasunog, 19 ang totally damaged, 6 ang partially damaged nga mukabat sa 1 million pesos ang danyos. 25 families pod ang apektado ug 47 renters ang apektado. Hinuon silang tanan nahatagan na matud pa og pasiunang tabang. Real. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.